Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Wala tingali mo sunod ako sila si Chokard. Pasig na maulit na sila. Magsugat na sa liwa! Oh. Sudlayo na ito di bukso! Ni apa kita kayo sila. Siho na ito ng taguanan! Huwag sila muhon. Ato ta mag-abot Huwag paingon sa dinis akong sa gitaguan. kaliwa. Ato po sa ubos. Upalay kong kataguan. Ay! Ang kabayong mula. Ang kabayo ni Prinsipe Numara. Tuwid, si Prinsipe Numara. Ingon siya. Niya siya sa lasang o andam sa malalipod ako. Pero hain man siya. Nganong iyara magkabayo ang niya.
Ginoo nga labing kamahanan sa tanan. Ikaw na'y mahibaw sa akong anak nga si Ramon. Inahantuod ko, pero murag wa na ko'y ikatapang niya. Dili na ko kapugngan ang mga tao, ingon man si Jokard. Ikaw nalay mahibaw manalipod sa akong anak, Ginoo. Panalip diin taon si Ramon, og luwas sa siya. Oy, Ang kadungog mo, tingog rong Leslie, di ba? oh, tingog to, Leslie. Una, gikan, dinapito. Dinapito ang gikan. Tanawa. Sa nagingog ko ninyo. Buwang. Ato na lagi siyang madakpan. Nagpaningkit, nahadlok na na. Dakpan mo yun ron. Tanawa. Ano pa kita bang? Nahadlok na lagi ron. Lasang mo na. Tara. Ato na siyang signiton. Signiton? Kay hapon na. Ato na siyang ihatag ni Dong Albert. Tara mo! Tara! Bakak na imong gisulti! Di na ka tinuod ka, prinsipe! Bakakon ka, Numar! Oh, ay! Ang mga dagong langgam o ang mga klase-klase nga mananap, niya sila, binuol sila na ako. Kamang mga mananap! Tinuod ba nga mulaban mo na ako? Naginahanglan ko sa inyong tabang, luwasa ko ninyo! Leslie! Oh, Nakuha na yung kaya na sila sila Jokard. Ilan akong makita. Oh, kung ikaw kabayo ka, sigang sunod ako pero wakay na mo. Wakay... Oh, hala, Ayaw ka, Dok. Niya akong puluwas mo. oh, Prinsipe Numar. Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million ng mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Salamat kini ka, tabagi ko. O, lagi. Day, Di ako nang puluwas mo. Ni ano mi, Day? Sige, padaplin. Kaya atubangon ko sila. Day, Leslie, nara ka diha, no? Nagtago ka ng labong kayong tanom, no? Gawas lang diha, Day. Gawas na lang. Pilde na ka, eh. Bisag champion tas tago-tago sa una, may kuno kang mo tago-tago pero karon pilde ka. Kitang ka na namo. Gawas na lang, Day, dali na. Ay, Jokard. Milihok ang labong nga mga sagot. Klaro na, Leslie na. Sige. Sikopo na nato. Sikop. Magdungan tag ukay ning labong nga sagot. Sige. Larga! Ay! Dali ko mananap! Ako sermitanyang bruha. Ha? Kinsa ka? Bungol ka! Ako sermitanyang bruha. Prinsesa sa mga engkanto. Og silutan ko kamo sa inyong kadautan. Ayaw kong ilara, oy! Ikaw si Leslie, di ba? Nagmaskara ka lang? Hello, moy! Maskaras kabuang nimo? Ganong magmaskara man ko? Kaysa may mamuhat og maskara din lasang. Sermitanyang bruha lagi ko. Engkanto ko. Ug ang dautan ninyong binuhatan, wa makalipay namo. Bulsa silutan ko kamo. Silot day, ha? Bebe, di magka ikaw si Leslie tugan. Hay mas Leslie. Tugan! Ayaw ko ganit ha. Ha? Nagkidlap. Init kang palit niyo mo. Init kang palit niya. Tagutan ako. Tawgon kong ungo. Engkanto lagi ko, di ko ungo.
Mga sakop, abante! Atakeha sila! Kadagpo ni malang gama. Dikupugan ko tabang. Magkauban tabangi ko ninyo. Ay. Patay tayo ni. Maunay angay ninyo! Akong selot ang inyong maangkon tungod sa inyong kadautan! Donay Dili ni mada. Oh, Mali pa yun siya! Balita mo pa. Kang mag-ilong dakog mata! Kusog Dagan! Sulo akong dako langgam. Dikapugan saan ko. Ilan na ba kasibat ko? Hala, ibugno sa mga mananap sila si Jokard. Di pa maak sila. Klase-klase lang ang mga mananap. May mga haw, dagko kayo. May mga manok o mga baboy ihas. Tinuod gid ay nga mulaban sila nako. Kana, sige pa! Aron mo tagam na sila! Sige pa! Oh lagi. Hindi ko gihapon na. Mamaning kamot ng dagan ha. Maning kamot ng dagan. Kinala makagawasan ni lasang. Dili mo. Oh, dili lagi. Sige na. Oh, kabayo. Kabayo! Bisag asa pa mo! Wala naman katinganan pa! Oh, tao. Nagsakay kabayo. Ug murag prinsipe. Prinsipi ko! Huwag ako maningin sa nga nabuhat kang Ramon Kunukoy. Oh, nakailag ang Ramon. Higala ko siya. Kay buutan siya pagkatao. Huwag ka mo kay mga dautan, kaaway ta mo. Ha? Kisa gagaingon nga dautan mi. Buutan ming tao oy. Si Ramon noon, siya na nooy dautan. Ha? Maong amo ang gikontrahan. Sir, migo ta, sir. Migo lang ta. Ay, amigo! Renzo! Das magi sila! Patilawas yung batid! Wow, to! Amante Renzo! Ayaw ha! Kabayo! Oo ha, ayaw ha! Amante Renzo! Boy! Abi na lang. Ako mo kauman ito. Kusog niya pamani ng kabayo, Jukan! Murag diskas yan. Balahon ng kalaki! Agay! Ay! Suga mamati sa kabayo! Ay! A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love, and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Banyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.